Bakit na ko na? Agdawin na yung mag-meeting. Napantan? Win. Nyapay. Okay ba ito yun? Itsurak? Wala na forma ah. Ba na mag-meeting na ko? Guray. Apay? Ito. Naaapay? Nagbanglo. Met. Takiligin. Oh, di may mayat nga akot na. Ay, madi. Kajay kwa. Punasan tayo ta. Ay, nakon. Aguray, ta punasan ta kilikili. Mikatin ta ata angot na ta. May mayat maangot da nga. Kwa. Nga? Agap putok. Anya, May mayat na galing asaw nga kasla kwa. Imburnal tano ay madi imburnal nga. Basta agaangit. Pinatalupot mo yung nga suktan. Katintab apay nagpapabanglo ka. Apay kaya may problema dyan. Nga mabalin nga rod. Anya, alan nga, kapag bangsit na pan mag-meeting. Nga mabalin nga rod. Saka lagpabanglo na dakan tutunin di balayin. Ta syakti kadwam apa isuda pababangloam. Madi ata nga kuha mo na, bakit? Saan nga mabalin ah. Kailangan ba na mag-meeting? Nabangluti, pay-ud ko, alangan nga. Adi garod ta magano na nabanglo ko. Asiggan na ka man dagi na sarampiting nga babain. Ala, nyamit detan. Kailangan no rumor ka. Alangan nga gang. Bigos. Hangka nga agro-roll on. Hangkang papabanglo. Okay, hindi mapan ka makimiting nga wanti ang angot mo tanong kwa. Nung daka asik ganda kita sa marampiting nga babae. Ang nga mabalin ah. Naman, punasan ta pa ata kilikiling nga. Ikam ti roll on dapat maangot da nga ang lit ka tano. Di da ka nga asikgan. Nyamit aga ang lit kinin. Win, kailangan ata. Kaya kaya mo pa yung ang lit na ngarugapan makimiting ditan. Okay lang ata. Tapos to sumampit ka. Nagpabanglo kas kada agdigos ka. Ikam tuturol na atan. Kailangan siya klati makaangot ti. Angot mo nga nabangluan nga mabaling nga maangot ti sa bali. Nyamit detan dagit tsak ni kababayin dyan ah. Okay lang ata. Kesa mit. Asig ka na kada kita sumrampiting nga babae dita. Oh. Nga ti kayat mo. Pagka isuntuman yung pagkapaan tano. Ang uti man patangyo mo. Na. Nagtutbrush ka pa eh. Kaya lang na nagbaras nga ron. Haan, nga mabaling nga rumbar ka nga nakaporbar mga kalagarudin. Agtutbrush ka pa, agroloon ka pa, agpabanglo ka pa. Eh, madi. Agsubli ka. Sukatam nita. Yes, laga bauti isang ako dyan ah. Sukatam dalupot mo tani, nagbanglo launay. Kan? Nyamit detan nga. Meeting nga papaporma ami da. Kan? Kababayin na kung ano kwa. Anak nga, pabanglo. Nagbanglo at kilikilim. Kaya lang, nabanglo nga talaga ata. Punasan ta pa. Panaor makimiting, Na, punasan ano tao dyan. Aduti, dapat ata agamot. Ije nga agaanglit ka. Kaya pa. Nyamit, kaya mo pa nga. Ka atano po mong kasukatan ka nabanglo unay. Sukatam. Nyamit Nyami ata. atan nga makimiting nakabangbang no. Makimiting tao eh. Kasukatan. Nyamit din.